Maayong hapon, Sugbo. Maayong hapon, mga kauban. Ako si Mary Francis Lin. Diin na ata diri no sa ubanin ko ninyo dinhi sa Daihagon Elementary School sa lungsod sa Midilien sa amihanang Sugbo. Amihanang Sugbo dinhi. Og ubanin ko ninyo sa mga latest updates diri sa My TV Cebu special coverage sa nagpadayong pinili ay ning ato ang BSKE 2023 sa My TV. Og akong balik no ani ato diri sa Daihagon Elementary School diin mao ni ang pinakaunang barangay sa Midilien. Ang Midilien maoy ana ay 19 kabuok mga barangay sa lungsod sa Midilien. O atong makita no nga wala na kaayo yung mga ning bisitang mga botante diri sa lungsod og naminghoy kadali. Hello ma'am, live ta sa My TV Cebu. Kamusta naman? Mga watcher mo ma'am? Liner o watcher? Sige. Ato pwede na to mahinabi karon. Pwede ra? Unsa ato ang pangalan, ma'am? Road RCP mo. Road RCP. Unsa ato ang liner. Musta man ganina buntag? Okay ra ma'am, hapsay ra kayo amo diri pag kuan mo sa mga tao diri sa among barangay, okay ra hapsay. Hapsay. No problema. Ubay-ubay sad ganina buntag. Pila ka buo ka ng partido diri sa nang nilansar diri sa Kuan man po, tapos sa usap ko kapitan, tapos ang mga kuan Doha sa punong barangay ug doha pud sa SK. O kamusta man og ang sitwasyon sa mga kanang mga senior citizen nga nangan motor? Sara sa kinabsay pagalingon nilang likoranan. Amo sila una ma'am sa dito sa priority man amo ang mga ang mga senior. Nabay PWDs na priority sa namo. Hasta buntis food. Pero wala ra gadasok ganina buntag. Okay ra kayo ma'am. Sa pagpangita sa ilang mga pangalan. Okay ra sa man kay kamo amo silang igay dito sa mga left ma'am master list. Sa ilahang presento nga ilang mga listahan. Tanaw na mo daan maron. Madritso silang sod mga hapsay ra pud nila. Okay. So daghan kay salamat ma'am. Si sir. Kamusta naman? Hapit na no kuno sa ang kanang cutting off diri sa pagkuan ma'am. Sige ma'am. Maayong hapon. Sige lang. Sige. Hello. So mao ni ang ilahan nagpaabot gyud sila mga botante. Hello, maayong hapon. Pwede ta ma-interview kadali lang. Pwede lang sa among braso Sige lang. Sige. Pula Sige no, mao ni sila ang ilahang kahimtang karon sa diri sa Daihagon o makita nga kanang nagpaabot pa sila sa naay mo mubotar diri sa ilahang koan sa ilang eskwelahan. As of the moment ang Daihagon mao ang pinakauna di ay nga barangay diri sa Midilien o nani siya sa parte sa amihanang bahin sa Sugbo o karong orasan no alas 2:42 na hapit na mag alas 3 o alas 3 na sa kung inig alas 3 mao na ang pag-cut off sa kanang pagpamutad dinhi sa ato ang barangay Sangguniang Kabataan elections. Og naatay mga kapulisan diri gabantay. Hello sir, maayong hapon. Live ta karon no sa My TV Cebu Facebook page. Kamusta man ang kahimtang diri sa Daihagon Elementary School, sir? So far ma'am, Peaceful ra ang election. Wala ra ba nagkuan ganinang buntag, nagkandara pangangita silang pangan, wala ra mga kay namay di pang post na alas na dapit din napoy mo assist.
Sige ko. Salamat kay sir no ug sa inyong serbisyo. Sa asa ni nga police station? Midland Police Station. Okay. Thank you. Daghang salamat. Ug kani mao ni ilang eskwelahan sa Dayhagon Elementary School. So far wala ra kaayoy mga kakulian diri. Ug anay apot tay mga botante ay mga supporters dohuwat yun na ay mga nasa Pikas Karsada. Hello. Nanit sila diri atong mahinabi sila unya taod-taod. So mao ni ang karsada sa Midilien. So unahan dito katong may dito sa unahan na ato'y pagpadong na street sa San Remigio sa lain lang po na nga lungsod. Ganina nata dito sa Bugo City, dito sa Bugo City Central School 1. So doon ra jud kaayo, neighborhood ra jud kaayo ang mga lungsod diri sa Midilien, sa San Remigio ug sa Bugo City. So far kanang wala na kaayoy tao, mga higala, mga kauban. O so ingana na siya diri. So dilan ta maglangay no. So bani ko ninyo to, so daghan salamat kaayo sa inyong pag-uban kanako ning atong live coverage sa kaning mighty sa ato ang live coverage diri sa Midlien. Og ubani ko ninyo unya ubani ko ninyo unya ug ubanta sa pagpakabana ug ubanta sa kalambuan. Balik kini si Mary Francis Lynn alang sa BSKE sa My TV. Daghang salamat.